Trabaho na karon ang phase 2 sa palengke. Daghan magong nangutana kung unsa daw ng old terminal. Kung sa'y mahitabo din na, sir. Sa pagkakaroon, di pa na ito magamit itong old terminal tungod kay ang gikural magod sa kontraktor hapit nila lang abot sa tunga. O gikan sa katong building Bungkagon. So kung question po nganong layo man kayo, manaraman diri ang inyong tukuron. Diha magod sila mabutang og bank house niya. Ang ilaha pong mga equipments mosulod. So manang dako ilang gikinahanglan nga space. Unya, ang other half niya na dito po na ito gi-relocate ang itong mga business establishments nga nagbaligya diya sa itong Bungkagon na building. So nasa sila temporaryo diya sa tunga. Apan kung mahuman na gid ni ato ang proyekto, kabahin sa mga improvement sa itong Central Public Market ang pag usab pod sa flooring anang ato ang terminal, old terminal. Mubalik diya ang ato ang terminal gyud nga kining mga minibus or kining modernized jeepney diha mubalik sila sa sulod. Hindi kahuman sa proyekto, isunod po ni Mayor ang bagong parking area sa ibabaw sa tuang terminal, second floor o third floor. So diha na ang private parking area, pay parking siya. So na entrance either diri sa Luna o pa ako nakita ang plano sa engineering. Luna, exit dito sa Ruhas. So dito sa taas ang parking area. Or dito ang entrance sa ato ang Ruhas Street kay two-way man to dito. So bisag asa kagikan, kung gusto ka mo saka, mo parking kay mamalingki ka. Saka niya diri ang exit. One way man yato ang Luna. So diretso sa Rizal Avenue. Okay, sige. Katapusan na lang, sir. Kalabot ani mga panghitabo karon sa palengke kay karon na open na ang Rojas, no? Na po yung mga wakasabot po na ba anong nasarado. Karon na open na nanay mga changes tungod sa nahuman ang phase 1 sa palengke. Na pa man daghan pa man unsa imong mensahe pagpasabot sa mga negosyo sa. Okay, una sa tanan, pasalamat ko no sa cooperation himong in general na himong successful ang ato ang pagbalik sa operation sa Mega Market o kining bag-o na tong 5 ka buildings kining gitawag na mo commercial annex building or CAB 1, 2, 3, 4 and 5. More or less maingon ko in general successful tungod kay na pahimutan na mo according to plan. Base sa mo plano napatuman na mo. Though along the way may mga gagmay nga mga adjustments. Di magila to malikayan nga doon nagay mga kinahanglan na mo i-readjust or gitawag na mo nga reassess kay dili effective. So open po ta na and kanunay po ta nagapaminaw sa mga mulo sa tong mga mamaligyaay. Ako lang panghinaot, di pa man gid mao ang actual nga scenario sa ato ang public market kay nag-adjust pa man gihapon ang uban tungod kay napamantay gitiwas nga ato kuron nga building, gibungkag nga building. Nya nag-relocate ta punta karon sa katong mga naapektuhan. Na atong gibalik tong mga affected sa una, karon na po yung mga bagong affected. And then pag-repair ani sa perimeter ng mga buildings, repart man sa phase 2, pag-repair niya na maapektuhan po sila. So manang padayon po kung naghangyo sa tong mga negosyante diri sulod sa merkado publiko open po sila for adjustments and muhangyo po ko nga patasan nila ilang pasensya sa mga discomforts nga ilang nadangatan. Kasabot ko niya na tungod kay maapektuhan ang ilang negosyo pero I hope makasabot po sila sa among trabaho nga amo ang gitanaw ang kinatibuk-an. Ang ato mga negosyante ang ilang gitanaw lang kung makaginansya sila o dili, mao mo gina. Kami ang mong gitanaw nga dapat ang among mga negosyante diri sa merkado publiko makaginansya. Gitanaw po namo nga ang atong gobyerno maka-income. Gitanaw po namo nga ang dili maalanganin ang atong publiko nga mga mamalingkihay. So kini ang among gitanaw ang general welfare. So dili pud lalim Mike o Boy nga ang tanang aspeto among gitanaw nya among ginadil ng mga tao ang ilang kagalingon lang gitanaw. Of course di ko na ko sila ma-blame, ang ilang gitanaw lang, ang ilang lang kagalingon nga dapat mamut diha akong display kay para daghang kong halin ana ilaha. Kami po dili po pwede ma'am kay tinuod mudag dako imong space makalamang ka pero affected po ang ato ang mga mamalitay kay muguot naman ang dalan. Unya mo complain po tong uban kay nganong sila dili pwede ikaw pwede. So ina nga mga senaryo. So kung anong akong kanunay gibalik, ayaw ko na naalang inyong kagalingon. Pag kuno na kuno sa uban. Anar mo kung
once mudaghan ang mga tao nga selfish, ang ilang kagulingon lang yun na gubot yun ang dangatan. Whereas kung ang matag usa nagunahuna sa kanabang kaayuhan sa iyang isig katao o kaayuhan sa iyang kaubang negosyante, gawas sa iyang kaayuhan, I believe mahimong hapsay ang pagpadagan sa ato ang merkado publiko. So sa tanang mamalitay, let's enjoy the development o kining kabag-uhan nga naa karon ug ato pong ipadayon ang pagmintinar ini. Ang atong mga mamalitay, ang merkado publiko mahimo makatabang sila pinaagi sa pagbuyag pod pananlitan. Muagi sila din na unya nagbabag ang mga display. Pili sila ngon mga agdalan man ni ano na naman na inyong display diha, di ba? Pero ayo lang mo pakig-away kay kami na bahala na kami mo sunganga na itong mga gahigulong ng mga negosyante. But my point is, everyone's responsible yun ang pagmintinar sa kahapsay o kalimpyo sa itong merkado publiko. Labi na yun ang kalimpyo, ang mga mamalitay, dili ta magpasagad og labay. Daghan kay tag mga garbage bins, nag-invest din ang ato ang gobyerno niini para lang mapamintinar nato ang kahapsay kalimpyo sa itong merkado publiko. Kining tanan, inisyatibo sa itong aman sa siyudad sa Digos, tungod kay iyang panglantaw, ang kausaban yun sa atong palengke. Nga mahimo gining nindot nga palengke, nga diin pinili nga palengke, dinhi sulod sa pinili nga syudad para paganegosyohan, pagapuy-an, pagasuroy-suroyan. So daghang salamat sa atong aman sa siyudad sa Digos sa Mayor Joseph Fortich Cagas sa iyang inisyatibo o sa iyang suporta kanamo nga mga lumilihok diri sa atong merkado publiko. Kada lang, daghang salamat ug may adlaw kanatong tanan.